Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ni atong panahuna mi pakanaog si Emperador Augusto og sugo nga ang tanang mulupyo sa gingharian magpalista alang sa senso. Sa paghimo nining unang senso si Cirenio mao'y gobernador sa Syria. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Haring David. Miadto si Jose dito kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mo ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran nga mabdos ni atong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki ug giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pagatiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanilang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa himaya sa Ginoo ug nalisang sila pag-ayo. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamo kahadlok, kay ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabiuna na tao sa lungsod ni David, ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kaitasan ug sa yuta pa nagdait sa mga tawo nga iyang gikahimot-an. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Tuguti ko paabot sa kinasingkasing nga mga pagtimbaya natong tanan nga nalipay karong adlaw o karong gabion na sa kasaulugan sa Pasko sa pagkatao sa atong manunobos. Una sa tanan akong pagtahod sa atong congressman, sa atong inahan sa lungsod, Mayo Poresa, Vice Mayor Tricia, sa atong PPC Chairman, Engineer Barbara Lorente, Mrs. Benvenida Lorente, atong chairman sa Finance Council, mga katawhan sa Dios, atong hamili nga lungsod sa Balilihan, Father Linuel, o kitang tanan, nga nalipay tungod kay ang Dios nagpakatao og mipuyo uban kanato kaninjong tanan. Merry Christmas, malipayong Pasko alang sa tanan. Daygo na to ang Ginoo nga nagpakatao og mipuyo uban kanato. Mga igsuon, usa sa mga ganahan nako nga theological explanation ug unsa ni gitawag og Christmas katong usa ka libro nga gisuwat ni Pope Benedict XVI, atong Santo Papa kaniadto nga patay na karon, sa iyang libro nga Jesus of Nazareth. Ingon siya, unsaon bagyo kuno nato pagsabot ng Pasko? Kay daghan mga posible nga atong ikapadayag o magisgot ang Pasko. Pero ang Pasko kuno sa simple, sa yano kayong pagsabot, ang pagpaduol sa Ginoo ngari sa tao. Mao kuno na gitawag og the nearness of God in humanity. Mao kuno na. Ang Dios nga tuas sa kapunaw-punawan sa kalangitan nga layo sa mga tao, nahimong naay hulagway og nahimo siyang duol nato, gapakita nato diha sa pagkatao sa tong Ginoong Hesukristo. Naipiskay nga term ani sa Binisaya
Baog kahibaw pa ba mo niini? Pagpatimaw. Kadugog pa man ni mga tiguang. Karon palagi kagapatimaw. Dili po tong tinaw. Katong tinaw tubig man to nga opposite sa lubog. Timaw. Ang pagpatimaw sa Dios diha sa kalibutan, aron ang kalibutan makakita sa nawong sa Dios. Mauday ko na ibot ipasabot og Merry Christmas. Karon ba kuno panahon na ingon ang sa tupapa, gakaanam na kuno og kawa ning kultura sa pagpaduol tungod sa culture of individualism. Manigibalik-balik sa Santo Papa pag padayag. Daghan ang mga tao karon ang di naganahan mo paduol. Kay ganahan sila nga sila layo. Ganahan sila nga lisod pangitaon. O ganahan ang tao karon nga di na gustong masamok o di na gustong makompromiso sa iyang kinabuhi. Apan ang Ginoo nagpaduol nato. Tulo kuno ka mga ug mutanaw kuno ta sa bilin. Tanawan ning atong bilin na diri sa tuo. Makapamalandong taniini. Tulo kuno ka matang ug tulo kuno ka mga kahimtang sa kalibutan nga diin ang Dios nagpatimaw kanato. Primero, ang Dios nagpatimaw ngadto sa mga kabos. Asa man na makita sa bilin kanang mga pastores. Ay mga pastores na sa likod, gabantay, mga magbalantay sa karnero. Lahi man ni ato mga pastores karon kay mga sinaw na mag-await, ila mambaday o ubang pa din na. Ang mga pastores atong panahon na, mga tao nga maingon tampo nga sa hanay sa katilingban ato, mga tao nga iwit. Kasabot matagsay iwit, no? Iwit gani kinaminusan. Tuwa, mo bitaw na din sa Ebanghelyo karon, tuwa sila sa kabungturan, tuwa sila sa layo. O ni ang mga magbalantay sa karnero kaniadto, ang ilang mga sinina paok. Kasabot mo paok. Mga tao nga paok og sinina, mga tao nga nanimahong ihi og baho sa hayop, mga tao nga tuwa sa mga langob na gapuyo, og mga tao nga wa mailhi sa katilingban. Pero kay bawo mo sa Ebanghelyo karon, sila gani unang nakadiskitar, kay di sila may unang nakakita o nakadungog sa mga anghel nga nagakanta og himaya sa Dios dito sa langit. So ang Ginoo mismo nagpakatao nga kabos og mipatimaw sa mga kabos diha sa bayhon sa mga pastores. Unsa may buti pasabot niini diha sa atong kinabuhi? Kung ang Ginoo nagpakakabos o nagpatimaw siya sa mga kabos, gitagaan kita ko sa kabuhi nga panig-ingnan mga igsuon nga ang kabos naagihapoy dignidad. Dili sama sa unsay panglantaw sa kalibutan karon nga daw gibasura ang mga kabos o nga ang mga kabos giisip sa ubang mga tao nga way silbi o way hinungdan. Matud pa ni Pope Francis, the culture of the have-nots and the haves. Mga kumutan-aw kuno ta sa Belen o mamalandong kuno ta sa Belen, gipahinumduman kita nga unta tagaan atog dili ang mga taong kabos nga girepresentahan sa mga pastores. Adyaw mo panamay o pobre. Tanan, adyaw mo panamay ng mga taong pobre naong. Ayaw gihapon sila tamaya. Ayaw mo panamay di ta manamay sa mga tao nga kabos o pagkabutang. Kay manamay ganita mga taong kabos, musalikway tag mga tao nga kabos, daw murag wa na to dawata ang kamatuuran nga si Jesus nagpadaya gihapon sa mga pastores. Hinaot na ato ning mahuna-hunaan karon. Kinsaman kanato dinhi ang maayog pagabutang, dako day tag obligasyon nga mo ariglar o motabang sa mga kabos.
Kaya mga kabos, gitagaan gyud kay gayunan sa Ginoo nga makaduol o makasaksi sa iyahang pagkatao. Nga naman nga ang mga kabos gitagaan magprioridad usab sa Ginoo. Of course, tungod kay lagi sila iwit sa kalibutan. Di lalim ning mga taong kabos. Bisan pa gani diya sa tong katilingban, di ba? Makita nato ang kabos galisod na silang daan o kapanginabuhian o makaon. Mo bitaw kabantay mo na mga tao, mga indigents, magkaon sila magsimuaw. No, kana magsimuaw bitaw daghang luto ana ilang kilid sa ang papangig. Kay kahibaw man sila nga karon ra mi nakakaon. O wa pa bi kahibaw ano sa misunod makakaon. Adto patingali ini humagmisa ato kang congressman kay manaygon mi human sa misa. Ingana ang kabos. Uway kasiguruhan ang kinabuhi o kabos. Wa gud sila'y bangko, wa sila'y bodega, wa sila'y sakyanan. Practically, they have nothing. O gana gihulagway sa kinabuhi sa mga pastores nga tuwa sila sa awaaw o hilit nga mga dapit. Mga ayaw tamaya ang kabos. Usahay bitaw, mo na makagaba dyan mo daog tag mga pobre. Kita naanan matamuhatag tag used clothing sa mga pobre. Angay gunaon ta balihon. Ang angay na itong hatagan o lindot untan sinina ang mga pobre nga naman, di man sila kanunay makasinina. Kita kay kanunay man ta makasinina o piskay. Mo nga og manghatag tag kabo pagkaon sa kabos, ayaw tagaig salin-salin. Ayaw tagaig og kanapadong na mo expire. Ayaw tagaig sabon nga di na mo buwa. Ayaw tagaig og tablitas nga di na makaadyo kay dako ng gaba nato gikan sa Ginoo. Mo ni buti pasabot ni ana. Ikaduha, ang Dios nagpatimaw usab ngadto sa mga adunahan o sa mga halangdon. So ang Ginoo nagpakita natong tanan. Kinsa may ga-represent sa mga halangdon diya sa Belen, ang tulo ka hari, di ba? Kung naay kabos nga mga pastores nga hingadto sa Ginoo, naapot tong tulo ka hari. Melchor, Gaspar o Baltasar nga ga-represent sa mga naahan, sa mga adunahan o sa mga halangdon sa kalibutan. So, ang Ginoo pod nagpakita pod sa mga dato, sa mga naglahi nga kahimtang. Unya ang mga adunahan naghatag og mga gasa ngadto sa kabos nga Ginoo nga natawo. Bulawan, insenso og mira. So obligasyon dai pod ninyo, dili nato kay pobre man ko. Obligasyon ninyo mga dato nga mohatag sa mga kabos. Kay ang tulo ka hari hinghatag man og gasa sa kabata nga kabos nga giputos og panapton sa pasungan. Mo kamo dinhi nga ganot siboy na karon inighuman na ni intong misa adyaw mo panira og magnotsiboy na mo. Baka na ato mga tao nga moduol nga wadya mo gikaon. Adya mo kalipay o ang inyong notsiboy na kamura magkaon-kaon anang apple or anang litson nga hanto madugay matukan o magusahan mo. Dili maayo na. Mas labing maayo og naay mahiduwanag, naay musaka, makapakaon ta. Kaya ang tulo ka hari hinghatag magasa sa bata nga kabos. Og naay manaygon karon hantod ugma, labi nagmanaygon nga kaybaw kang pamugas, dako-dako ag hatag. Kung naapo kay dako-dako nga ikapaambit. Aron maparihas ta sa tulo ka hari. Kay usahay manggod sa itong kinabuhi mga igsuon, ang ato nga pakadak-an, kadtura po mga tao nga sibo nato og pagkabutang. Nabitauban mo inyo, sos pada nalipay ko kay sa amo, kada pista ang akong bisita, mga halangdon, obispo, mga pare, mga dagkog ranggo sa katilingban, maugin akong bisita, padre. Nalipay ko pag-ayo kay kada pista, kada Pasko, mauni ako mga bisita. Piskay man po na.
Pero piskay og imong pagkapinan og Father, nalipay ko kay dihag obispo sa amo, dihag among parish priest, diha po'y mga loled, og diha po'y mga amang, og diha po'y mga bahog ilok nga mga kabos na ngadto. Adto lang panghambog nga pari imong bisita or obispo imong bisita, panghambog po nga daghang pobre nakakaon sa imong hikay. Aron maparihas ta sa tulo ka hari. Kaysa makadaghang igayon og sa managlahing paagi, ang mga kabos no usa kay kinahanglan nga ato nga tabangan. Ang pagtabang og kabos dili usa ka opsyon but usa ka obligasyon. Usa kini ka obligasyon. Mao bitaw sa parokya, mangutana ta sa parokya, kung ang sakop sa Parish Pastoral Council o sakop sa Parish Finance Council o ang mga chapel chairman o ang tanan nga mga opisyali sa parokya puro dato o mo'y pobre, question mark na. Pita ning ato kay sagol ning ato, engineer no? Sagol ning ato na ay datoon, apoy pobrehon. Mao na'y piskay nga simbahan. Nga, why ma-excluded? Why ma-out of place pariha sa Belen? Sa misa o sa mga kadiring na to sa simbahan, importante nga ang atong mga pundok, dili lang pundok sa mga dato. Kay usahay na may uban nga di magpa-apel sa mga pobre. Kay bao gini, why ikatampo? Why ikashare? O niya, paok og uniform. O niya, wapoy ikatingog. Mawa ang diwa sa tinuod nga Belen. Nga din ang Ginoo ga welcome sa mga kabos o sa mga adonahan o sa mga halangdon. Karon mag-exchanging gift ta, daghan kayo mag-exchanging gift ron. Piskay og ang atong pag-exchange of gift. Dili lang nato nga mga naay ikakaya. Piskay og mag-exchange of gift sa mga tao nga way ikakaya. Bahalag unsay atong madawat. Kay ang pagkakabos ug ang pagkaadunahan puros kana gipakitaan sa Ginoo. Ikatulo og katapusan, ang Dios usab nagpatimaw ngadto sa tibuok kabuhatan. The whole of creation. Kabantay mo, sa kasaysayan, sa narration sa Belen, ang tulo ka hari gigiyahan sa bituon, di ba? Gigiyahan sa kometa. Ang kometa kuno matod sa mga Bible scholars, nagpadayag sa kalangitan. Unya ang Ginoo nga natawo sa pasungan, gialirungan sa mga hayop, kanding, kabayo baka to, or baka, or sa mga hayop ato, karnero, kini naghulagway sa gitawag og creation, kabuhatan. So ang pagkatao sa itong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, nagpasabot nga siya, Ginoo natong tanan. Ginoo sa mga kabayo, Ginoo sa mga kanding, Ginoo sa mga taong kabos nga mga pastores, Ginoo sa mga halangdon nga gihulagway sa tulo ka hari, o Ginoo sa kalangitan nga gihulagway sa komita nga diha gyud motugdong sa pasungan nga diin sila nag-iwag sa tulo ka hari o sa mga manggialamon nga miluhod og misimba sa bata. Mao kini ang kahulugan sa Pasko, ang pagpaduol sa Ginoo ngadto sa mga tawo. Og hinaot unta nga sa itong kinabuhi karon kay Pasko man, mapadayon nato ang diwa sa Pasko nga kita mahiduol sa ato nga mga minahal sa kinabuhi. So kamo mga kauban sa pamilya, kinahanglang mahiduol mo sa inyong mga anak nga tuwa sa layo kay Pasko ron. Kamo mga ugangan nga di mo angay sa inyong binazi og mansamong, gaksa na karong gabi hagkin na bahalag ugma magbongol na pumugbalik. Kay Pasko ron, ang pagpaduol mao ang diwa sa Pasko. Merry Christmas naton tanan og daygo nato ang Dios og i-welcome nato ang Ginoo nga nagpakatao nga